Una nga sala sa kalibutan, mga igsuon paminaw, 90 segundos rin. Mao kini ang pagpamakak sa bitin. Sadyang nabuhat na sa Ginoong Dios ang tao, naghatag siyang pahimangno nga nag-ingon. Mahimo mong kaunon ang bunga sa bisan unsa nga kahoy sa tanaman, gawas lang sa bunga sa kahoy nga naghatag og kahibalo kung unsay maayo og dautan. Kay sa higayon nga kaunon mo kini, sigurado gayod nga mamatay ka. Kini nga punuan naa diri ang libungang bitin nga si Satanas. Nakita niya ang babaeng tao nga gihimo sa Ginoo nga interesado sa mga bunga niini, apan dili niya makuha kay gibawalan sila sa Ginoo nga mukaon niini. Ug ang bitin nga si Satanas nangutana og ngano. Ug ang babae miingon nga sa oras nga mukaon sila sa bunga anang punuan nga gibawalan si Ginoo, sila mamatay. Ug ang bakak nga tubag sa bitin, kamo dili gayud mamatay. Gikaon nila ang bunga niini ug karon moagi na tag kamatayon. Tungod sa supak sa sugo sa Ginoo, kita makasala. Ug ang silot sa sala mao ang kamatayon. Mga igsoon, kumudagan ka karon umaabot eleksyon. Tumana imong saan nga makapahiyom. Buhata imong plataporma nga makahatag og paglaom. Ayaw pamakak kay sala kana og dili uyon sa iyang kamubuton. Botara na to ang tao nga may gugmaon ug naay kahadlok sa Ginoo nga makagagahom.